Gihigtan og tie wrap ang duha ka kamot sa pedicab driver human madakpan sa gilusal nga drug buy-bust operation sa Drug Enforcement Team sa Diego City Police ug ubang unit sa PNP sa Davao del Sur pasado alas 2 kaganihang kaadlawon Hulyo 28. Giilas sa mga pulis ang suspect nga si Benedict Nies Sarcauga, 37 anyos, taga Purok Sambag, Lapu-Lapu Extension, Barangay San Miguel, Diego City. Napalitan og nakuhaan og duha ka mga sachets nga adunay sulod sa gituohang shabu ang suspect. Sa Sasa, Davao City, sikop ang usa ka aircon technician atol sa buy-bust operation sa mga pulis pasado alas 10 sa mayaging gabi sa Golden Hills, Phase 3, Panakan, Davao City. Giila ang suspect na si Jonard Ojanola, 31 anyos. Mobalor tanan sa 83,776 pesos ang nakuha og napalit sa gituohang shabu. Nasignitan pagyud kini og .38 revolver og .45 pistol ug mga bala. Sa Marilog District, Davao City, nadakpan sa buy-bust operation ang usa ka Mark Anthony Roldan Ramos, 29 anyos, residente sa Sitio Malapangi, Barangay Marilog ning syudad. Balor 11,200 pesos sa gituohang shabu ang nakuha og napalit sa mga pulis gikan sa suspect. Samtang balor 75,000 pesos sa gituohang shabu ang nasigli sa mga pulis batok sa negosyanteng si alias Part o teacher nga si alias Jezreel sa gihimong buy-bust operation sa Purok Rambutan, Darong, Santa Cruz, Davao del Sur kagahapon sa hapon Hulyo 27. Pulos residente sa General Santos City ang mga dinakpan.